Ato ang padayon ang ato ang gisugdan nga series of study mahitungod sa discerning the times. Mao ni atong gi series ato ang Bible study mga igsoonan, ang pag-ila sa mga panahon nga kita nagkadaol na sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Ang ato ang tuyo nining ato ang pagtuon dili aron museta og pizza sama sa mga kulto na gihimo na nila. Doon na sila ay pag-set o mga pizza o adlaw, dili gyud na mahitabo kay lailahi ang adlaw na to. Lailahi ang adlaw, ang oras, mo nang dili gyud pwedeng ang usa ka magwawali. Doon na siya iset nga adlaw or pizza kung kano sa mabalik ang Ginoo. So dili ni mo ay purpose na to nga musetag pizzas pagbalik. Kung dili, susiho na ito mga kaigsoonan nga kining atong mga panahon karon, kining dagan sa atong panahon karon, may coincide siya sa gisulti sa pulong sa Dios nga nagkaduol ng pagbalik sa itong Ginoo. Mga na isip Kristohanon nga kanunay ginin akong ibalik-balik, no, isip Kristohanon nga mahigugmaon o nahigugma sa pagbalik sa Ginoo. Excited ta kanunay nga maghisgot mahitungod nini nga topic. And in fact, kita na ko nga kini nga mensahe mao ni maghatag comfort na to mga Christians karong panahon na. Mao ni si Apostle Paul sa Book of Thessalonians and the Book of Corinthians, comfort one another with his words. So, kung naa may mensahe nga atong idasig sa matag usa kanato karoning panahon na, kining mensahe nga nagkaduol ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Manig yun ni Paul sa Book of Thessalonians, mga kaigsuunan. Muna nga doon ay special gayod nga reward nga gitagana ang Dios o crown nga gitagana ang Dios ni ato mga Kristohanon nga doon ay gugma sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Muna kita nga nagpadayon, nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo, mao ni ang comfort nato, mao ni maghatag ka nato og hupay sa tong kasing-kasing. Taliwala niining kaguliyang nga atong giatubang sa kalibutan. Kios niining kalibutan na kasamok niining kalibutan na morning comforting words nato nga mga Christians. Mao ni ang diya si Apostle Paul sa 1 Thessalonians 4, wherefore comfort one another with these words. With these words. So, mao ni ang mag-comfort na to. Kining mensahe nga maghisguta nga ang Dios ang atong Ginoong Kristo nagkaduol na iyang pagbalik. Okay? Sa atong pagsugod karon mag-ampo ta, amahan nga lingit nun. Ako nagpasalamat ka nimo o Dios sa lain usab nga higayon nga maghihatag ka namo karon nga kami Ginoo makapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Salamat na ini nga panalangin nga imong gihatag sa matag usa ka namo bisan mo man sa akong mga kaigsuunan nga naa silang tagsa-tagsa kapanimalay, bisan pa magnaa sila sa ilahang tagsa-tagsa kapanimalay, apan nakahimo gihapon kami o Dios sa pagtuon sa imong pulong sa ingunani nga paagi. Thank God, salamat o Dios sa technology sa maniini nga nahimong posible kining amuang gihimo karon nga pagtuon sa imong pulong. O ako nag-ampo Dios na ngayon sa akong kaalam kanimo o giya, giyahi ako tayo kong kaalam na sa akong pagdala sa imong pulong karon mahimo kining mapasayon sa matag-usa kanamo sa among pagkat-on o Dios. Tinguha na ko Dios akong pag-ampo nga sa ingon aning nga paagi nining nga maong gamay nga ministry mahimo kong kabahin sa akong mga kaigsuunan sa ilang pagkat-on diha sa imong mga pulong. Kinaong giampo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Alright, salamat sa Sister Lizelle, Merofintis family, diha sa Tres, mayong gabiin yung tanan diha. Sister Joanne, thank you so much. Sister Rovelin, ang kahas kuyos, thank you sis. Ti Pearly, good evening, mayong gabiin. Brother RJ, salamat sa matag-usa karon nga naka-join na to. Okay, so last time, atong naisgutan mga kaigsuunan ang usa sa mga pag-ilang naa kita sa katapusang mga adlaw karon tungod sa widespread deception, ang pagkuyanap sa inato deception mga kaigsuonan,
pagpanglimbong sa kadaghanang mga tao. O makita ni nato karon nga majority sa mga tao nga nailalom sa usa ka relihiyon na agid sa mga dagko nga relihiyon nga makonsider nato nga mga kulto nga grupo. Mga kulto in the sense nga walay kaluwasan, walay kasiguruan sa kaluwasan. O kung nagtudlo ang mga kaluwasan, dili si Kristo mo igitudlo. So manay usa sa mga basihan o yun na to, sukdanan mga kaigsuunan sa usa ka pundok nga kulto kanang wala magtudlo nga ang kaluwasan maangko diha kang Kristo. Kung ang usa ka pundok, usa ka relihiyon, lahi ang pagtulunan mahitungod sa kaluwasan kung dili si Kristo ang giwali nga si Kristo lang igo na para kita maluwas. Kung kana nga pundok o relihiyon wala magtudlo ni ana nga pagtulunan na makonsider na siya nga kulto nga pundok o kulto nga, nga relihiyon. So manang importante kayo kanato karon dili lang kay magpasakop ka o magpailalom kag usa ka pundok kun dili susihon usad susihon usab nimo kung kana bang maong pundok o kana bang maong inato relihiyon nagtudlo ba gyud nga ang kaluwasan maangko nato diha lang kang Ginoong Kristo. Nagtudlo ba gyud nga adunay kaluwasan kasiguruan sa kaluwasan kay kung kana nga pundok na din asa ka na membro asa ka nagpailalom wala magtudlo ni ana nan makonsider gina siya nga kulto nga pundok. Kay mo nay una nga pundasyon sa spirituality sa tao kining kaluwasan sa tungkalag kay bisan pa mag ina to daghan kay kag nakatunan sa Biblia or daghan kay kag na memorize nga verse pero mahitungod sa kaluwasan wala kay nahibaluan diha. Di gina mo ibasihan mga kaigsuunan mo na importante una sa tanan nakasabot ka sa kaluwasan o sa unsang paagi kini kang kinsa kini na tumangkon kinsay angayan sa ligan sa tao para siya makaangkon sa kaluwasan o giwali na kini sa mga apostles mga kaigsuunan sa mga apostles even in the book of Acts kita na to nga ilan ang gipresentar ilan ang giwali ilan ang gipaila kung kinsa ni nga persona nga makatag kaluwasan sa tao walay lain si Kristo Jesus lang siya lang ang gitawag og manluluwas kay siya lang ang gitawag manluluwas. Busa ang tao, dili kinahanglan mo dangop og laing persona kay si Kristo lang ang maluluwas. Mo nang usa sa mga gikinahanglan, una na gikinahanglan sa tao nga mahibaluan kining kaluwasan siyang kalag. Now, kining nga topic mga kaigsuunan nga ato ang pagatun-an karon nining kagabion og hinaot ko nga mutapos ta sa matag usa na to. Mutapos ta nining maong lesson hantod sa paghuman ni maong lesson atong sundan, atong kining sundan nga pagtuon tungod kay importante kayo nga kita makakat-on niini as isip Kristohanon nga nagpaabot sa atong Ginoong Kristo. Mahinamon ta sa iyang pagbalik. Mahibaw ta mga kaigsuunan gisaad na sa atong Ginoong Kristo. John chapter 14, ingon siya, "I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also." Pulong na. Saad na sa atong Ginoong Kristo nga dili gayud niya pakyason kay mismo siya mo ay nagsaad na, busa makasalig ka. Iyan ang tumanon kay siya mismo ang nagsaad na. Now, ato bliya itong mga Bible sa Daniel 12 verse 4. Daniel 12 verse number 4, verse 9 and 10. Atong mulay yata dali sa verse 9 o 10. Sugdan sa nato sa verse number 4. Ingon din sa book of Daniel, chapter 12 verse number 4. "But thou, O Daniel, shut up the words and seal the book, even to the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall be increased." Verse number 9, "And he said, Go thy way, Daniel, for the words are closed up and sealed till the time of the end." Verse 10, "Many shall be purified and made white and tried, but the wicked shall do wickedly, and none of the wicked shall understand, but the wise shall understand." Na makita na to diya mga kaigsuunan sa Daniel chapter 12 nga si Daniel gisugo siya nga silyuhan ang maong libro nagtumbok ni sa Book of Daniel about prophecy silyuhan kini hangtod sa oras sa katapusan o panahon sa katapusan the time of the end many shall run to and fro and the knowledge shall be increased. O kung inyuhan ang i-connect mga kaigsuunan sa Revelation chapter 22, lahi ang sugo nga nadawat ni Prophet Daniel dinhi og ni Apostle John sa Book of Revelation. Kung naka-observe mo,
sa si Prophet Daniel giingnan siya nga silyuhi ang maumbok even to the time of the end. While here in Revelation 22 verse number 10, ang sugo gihatag ngadto kang Apostle John dili pasilyuhan. Tanawa. Verse 10, Revelation 22 verse 10, and he said unto me, seal not the sayings of the prophecy of this book, for the time is at hand. So makita na to nga sa time ni Prophet Daniel gipasilyuhan ang maong book about prophecy, while sa book of Revelation ni Apostle John giingnan si ayog silyuhi. Kay ang takna ang oras hapit na. Ang oras hapit na. So makita na to mga kaigsoonan, interesting kay ni tungod kay ang makasabot lamang ni ini sumala din sa book of Daniel chapter 12 kadto lang mga maalamon. So verse number 10, many shall be purified and made white and tried, but the wicked shall do wickedly. Mauni, di ba? Mauni ang kahintang karon sa itong panahon. The wicked shall do wickedly. Ang daotan, mas nihimo. Nagkadaotan pag yun. And none of the wicked shall understand. So makita na to when it comes to prophecy, ang mga tao nga daotan, dili gid nila masabtan kini. And in fact, makita na nato sa itong panahon karon. Dagan sa mga tao, mga kaigsoonan, particular sa mga tao dili iluwas, no? Labi na nga ino to. Siyempre, kaya espiritu sa Dios, wala sila espiritu sa Dios, dili gid sila, wala gid sila ino to pag-ila sa mga panahon na to karon. Nga naanak kita nga sa mga panahon nga nagkaduol na sa pagbalik sa itong Ginoong Kristo. But, look at this, but the wise shall understand. Mo nang dili lisod para kanato karon kita ng mga Kristohanon na makasabot o masayod o makailata o doon natin pag-ila, discernment sa mga panahon karon, since una lugar na atay Espiritu sa Dios. We have the Spirit of Prophecy. Na natong Espiritu sa Dios, nagpuyo kanato, and then the Spirit of God will teach us all things. Kita na to, bisan ganis mga butang sumabot. According to the book of John. Ugmato din he, but the wise shall understand. Ang maalamon, makasabot ni ini. Now, dili lisod na masabtan o makasabot ka o makaila ka nga kita karon anaana ni ining panahon nga nagkaduol ang pagbalik sa itong Ginoong Kristo. Since we have the complete Bible, natin kumpleto nga Biblia, ang complete revelation gihatag na sa itong panahon karon. And in fact, ako nang gi-mention last time no nga mas advantage ganita sa mga apostles kay mga apostles during the time sa nang gisulat ni Apostle Paul ang mga epistles niya, wala pa bi book of revelation na to. Unlike sa itong time ron nga doon nagitay complete revelation kining Biblia, kumpleto na. Sa time ni Paul, wala pa bi first, second or third John atong time. So mas ina to mas advantage ta karon kaysa mga Christians during the book of Acts, kay sila wala pa sila complete scripture that time. O kita karon bulahan ta tungod kay do na tay complete nga kumpleto nga pulong sa Dios. Mo nang dili gyud lisod sa usa ka Kristohanon nga makasabot siya o makaila siya, do na siya pag-ila, do na siya discernment sa mga panahon karon nga kita nagkaduol na sa pagbalik sa Ginoong Kristo. Una lugar, adun na tayo Espiritu sa Dios. Ikaduha, adun na tayo kumpleto nga Biblia. O mauni ang yun to complete revelation nga gihatag sa Dios nga rikan ato. Muna ang Dios dili na makigistorya karon sa mga tao, pinaagi og vision or pinaagi og dreams, si bisan kinsa man nga mga magwawali o mga Kristohanon nga moingon nga ang Dios nakigistorya niya sa damgo o basigidama na. O nakikistorya niya na siya vision nga nakita o niya mauni nga vision muhatag ra sa jag interpretation sa kuno vision nga iyang nakita. Mga kaigsoonan, dili na ang Dios, dili na makikistorya sa ingon ana nga paagi. Yes, in the Old Testament pwede na bisan gani sa panahon sa ino to book of Acts, kay transitional book man ang book of Acts, nahitabo na sa time ni Paul, makita na to nga dunay anghel nga nagpakita ngadto kaniya, nakigistorya ngadto niya. Sa time sa Old Testament, mausa na mga dunay mga instances, mga propetas ng testamento na hitabo na ang Dios nakigistorya nila directly
kay wala pa may complete scripture that time. But since we have the complete Bible, natay kumpleto nga Biblia karon sa tong panahon, dili na makigistorya ang Dios sa ingon ana nga paagi. So kita karon, igo na lang gid tang mo-rely, mosalig sa unsay mabasa na to sa pulong sa Dios. Okay? Igo na lang gid tang mutuo, mao lang gid atong baton, mutuo ta, mosalig ta sa unsay mabasa na to sa pulong sa Dios. Outside sa scripture, dili na pulong sa Dios. Okay? Outside sa Biblia, dili na iya sa Dios. So kung adun ay revelation kuno, ang usa ka magwawali sa Kristohanon, yung ipadayag sa Dios diha niya, mamatod niya, yung claim, unya dili wala confirmation na sa Word of God na dili na iya sa Dios. Okay? So kinahanglan masusi una na to kung kana maubagi mabasa, maubagi nag-declare sa mga apostles, maubagi na mabasa na to sa pulong sa Dios. Kaya kung dili, dili ta, di ta angay mo tuo, ana. Kay karon daghan kay na ron sa tong panahon nga mga magwawali nga mo patuo. Okay? Magpatuo sa mga tao og mga pagtulunan nga kuno ang Dios kuno yung nakigistorya niya. Kasagarang kulto diha nagsugod. Kasagarang kulto diha nagsugod nga gipadamgo kuno siya. Mao bitoy na hitabo ni Joseph Smith. Na kuno yung anghel nang pakita niya nga si Angel Moroni. Ha? Mao ni hitabo kasagarang kulto nagsugod diha nga ang ilang founder na ako na'y nakig-istorya ko na ang Ginoo niya, ka-special resad kung siya rin sa igistorya sa Ginoo, kung sa gigaytingog sa Ginoo, kung nakig-istorya ang Ginoo niya. Tanaw ang sinigisulti sa Book of Revelation kung ang Diyos makig-istorya sa daw sama sa dalugdog, daw sama sa kilat, ingunan ng tingog sa Ginoo. So makita na itong mga kagsunan, ang Diyos makig-istorya na ito through the scripture, through His word. Kaning Biblia, huwag salamat ang Diyos, aghatag ka na ito, perfect Bible, mao niya to ang gikuptan karon nga authorized Bible. Now, ingon diha sa gibasa na to sa verse number 10, kadtulang mga maalamon ang makasabot. Kadtulang mga maalamon ang makasabot. So when it comes to prophecy, mga kaigsuunan, kung dili ka ino to, wala ka magtuon, magtuki sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios mao ni tinubdan sa kaalam. Una, makita na to, kung ikaw doon ay kahadlok sa Dios, mutuon dyan ka sa pulong sa Dios. O kung ikaw mutuon sa pulong sa Dios, naagi ka maka-acquire yung kaalam mga kaigsunan. Mao nang kung ikaw naakay kaalam, adun na kay pag-ila, no? Adun na kay pag-ila sa mga panahon na to karun, kini nagkaduol na ang pagbalik sa itong Ginoong Kristo. Diba, sama usab sa katong mga tao nga gikan sa East, no, nga miadto sila sa Jerusalem kay gusto nilang ilahang gisundan ang katong bituon sa Misaya nga mao si Jesus Christ. Ilaha mao to ilahang giyo na to gihimong basihan nga kun din asa na himugso ang Misaya. O makita na to mga kaigsuonan nga ang description gani sa Bible nila mga wise men, gitawag sila wise men, dili to sila three kings sama sa pagtuo ning mga RC, dili mga wise men ang tawag aton lang. Nganong ang description sa Bible wise men man? Nganong sa kadaghang pwedeng itawag na to nila? Nganong ang gitawag na to nila mga wise men? Sa ato pa di ay, kining mga tao, klasis mga tao nga nagtuon, mahitungod sa pag-abot o pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Kaya niabot naman siya during His first coming. So mubalik na lang siya. Kining mga Kristohanon, kining mga tao di ay nga nagtuon, sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo, makonsider ni nato sila ng mga klases mga tao nga maalamon yung mga tao. Mga wise men. Sama sa description sa Biblia ni atong mga wise men nga may bisita sa atong Ginoong Kristo. No? Monang karong panahon na kung sa ka tao, dili siya, wala siya magtuon sa pulong sa Dios. Dili gid na siya ina to makonsider siyang kaugalingon mga kaigsuunan nga siya maalamon nga klase sa tao. Kaya ang taong maalamon nga nagtuon sa pulong sa Dios, aduna na siya yung na to discernment, aduna na siya pag-ila sa mga panahon nga kita nagkaduol na sa pagbalik sa Dios. Pagbalik sa atong Ginoong Kristo. No, kini atong ang purpose ani atong pagtuon dili aron mo seta og date ha. Okay, na darbay may ngon uban nga si pastor nag o si Brad nihimo siya og prediction nga mao kuno ng pizza ha, mao kuno ng adlaw, mubalik ang Ginoo, wa gid kay gi-mention nga pizza dre, wa sa kay gi-mention nga adlaw dinhi.
Kay di gyud mahitabo nga makahimo. Pareha tong Harold Camping katong usa ka false prophet nga nihimo pa siyang prediction nga katukunong May unsa tong tuiga nalimot ko nga in fact nabaniog na sa buong kalibutan nga mubalik kunong Ginoo atong panahon na. In fact naagani siya yung mga followers kay radio preacher man to nga nihimo sa siyang prediction nga manang adlaw, manang pitsahaw niya. Ang argument mga kaigsunan dito lagi sa Amerika mao nang pitsahaw niya subang nasod dili man mao. Mao nang orasa sa inyong nasod. Sa ubang nasod, laing nga oras. Di ba? Ang advance at nato, I think 16 hours sa US. So makita na itong mga kaigsunan, diligid pwede nga musit kag day o hour sa pagbalik sa itong Ginoong Kristo. Diligid na mahitabo. Muna nga ito alang, gitanaw na itong indication sa unsay description, unsay pag ino itong mga indikasyon, mga kaigsunan nga makaingon ta, makailata. Niining atong mga panahon, giniining atong panahon nga kita nagkaduol na sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Now, kita na to dihang ang church, no, ang kahimtang sa church karon since ang church ang sitwasyon, spirituality sa kadaghan ng mga nato mga ni-claim karon nga Christian mga kaigsuonan na nasa gitawag ba nga ang kondisyon ba nga ma-consider na to as kanabang wala nay desire, wala nay tinguha nga makat-on, wala nay eagerness, no? Ang kondisyon spiritually is apathy. Mao nay kondisyon spiritually sa mga ino to Kristohanon. Dili man siguro tanan pero mao nay realidad sa atong panahon karon mga kaigsoonan ang eagerness, ang kainit, ang tinguha, ang kanabang ang kadasig nga makat-on og mahibalo sa pulong sa Dios. Nawa na nas tong panahon ron mo nang jutay ragid kayo mga Kristohanon karon sa tong panahon nga adun nagi kauhaw nga makat-on sa pulong sa Dios, nagi tinguha nga makat-on sa pulong sa Dios. So ginaot ko nga ang mga viewers na to usa ni ana nga adun nagi tinguha nga makat-on sa pulong sa Dios. Now una mga kaigsoonan nga makita na to kining magkadaghan kining pagkuyanap sa mga mayubiton, mga scoffers, no? Ang pag-ila nga nagkaduulta sa pagbalik sa itong Ginoong Kristo, kining mikuyanap kining mga scoffers sa itong time. Kining mayubiton, kining mga bugal-bugalon, no? Mahitungod sa pagbalik sa itong Ginoong Kristo. And in fact, gisulti kining Apostle Peter in the book of 2 Peter chapter 3, verse number 3 and 4. Kung sige, gisulti ni Apostle Peter diha. So doon ay pagkuyanap nining mga scoffers nga ang pag-ila mga kaigsuunan nga kining atong panahon karon nagkaduol na tas pagbalik sa itong Ginoo tungod sa nagkadaghan nga mga mayubiton nga mga klasis mga tao, mga bugal-bugalon nga klasis mga tao nga mikuyanap o gi-question nila ang saad sa pagbalik sa itong Ginoo sa Kristo. That was verse 3 and 4. 2 Peter chapter 3 verses 3 and 4 ingon diha si Apostle Peter, knowing this first, ibaw ikiniuna, that there shall come, look at the word shall, future tense, there shall come. Kita ninyo? So meaning to say, sa dang gisulat ni Apostle Peter mga kaigsuunan, dili ni mo ina to kondisyon sa mga tao atong panahon na. Tungod kayang gigamit niya nga pulong future tense, there shall come, there shall come in the last days. You see? Mini-coincide siya kini nga mga adlaw sa mga adlaw nga gisulti usab ni Apostle Paul sa Book of Timothy nga nata sa last days, nata sa katapusan mga adlaw. Ug matod pa diya sa verse 3, there shall come in the last days scoffers, adunay mga but diha sa katapusan mga adlaw nga mga mayubiton, mga bugal-bugalon, walking after their own lust. Naglakaw sila, sumala diha sa ilang kaugalingong mga kaibog. Makita na itong mga kaigsunan nga kining pasidaan ni Apostle Peter din sa verse number 3, nahitabo kini, dayag kini sa itong panahon karon. Karon sa itong panahon, kaya ba magunsa, daghan kayong mga tao nga di mo too. Di mo too nga nagkaduol ng pagbalik sa itong Ginoong Kristo. And in fact, makita na to plus factor pagyud kining mga
kining mga magtutudlo karon sa tong panahon nga nihimo og prediction nya wa gid mahitabo. Wala gi na wa gi na nahitabo, wa gi katumanan nga na nahitabo mga kaigsoon, wa gid wala gid na fulfill kanang ilahang gihimo nga prediction. Usa na sa mga hinungdan ug nganong daghang mga tawo nga nikubol ang ilang kasing-kasing ug wala na motuo nahimo silang mayubiton mahitungod sa pagbalik sa Ginoo Kristo, sa saad yung pagbalik tungod kay daghan usab nga mga magwawali nga nihimo kunuhay panag-an o prediction nga kanang adlawa mo nang pitsa balik Ginoo pero way nahitabo. Mo na ingon kita nato diay mga kaigsoonan ingon si Apostle Peter, mo adunay mo abot nga panahon, there shall come the last days scoffers walking after their own lust, kining mga tawhana naglakaw sumala silang mga kaugalingong kaibog og nagsulti, where is the promise of his coming? Verse 4, asa namang saad siyang pagbalik? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. So makita na ito mga kaigsoonan, nga ang pag-ila nga kining panahon na ito karon, nanatas katapusang mga adlaw, katapusang panahon, tungod sa pagkuyanap sa mga mayubiton, pagkuyanap sa mga bugal-bugalon karon sa itong panahon, nga nag-question sa pagbalik sa atong Ginoo Kristo. The doctrine about the coming of the Lord for the church is kuf, gibugal-bugala nila, o katong mga tao nga nagkupot o nagtuon ini nga pagtulunan, ilang tawag nga mga buang-buang, mga deluded fanatics, no, sa itong time ron, bisan ganing, kung naka-observe mo kung ingon ana gid ka nga ang imong pagtuo ba nga mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoo Kristo nga nagkaduol na yung pagbalik, ang ubang ang tao, ang mga tao ang di mo tuo mahitungod ana, ang tan-aw nimo nila nimo mura kag buang, tan-aw nila nimo panatiko ka, no? Ako di gyud ko malimot nga dunay usa ka Christian nga Christian ha karon usa na ka preacher atong time, ako siyang gisiran mahitungod sa kanibang about aning pagbalik sa Ginoo. Ningging nan mahinong ko nga dili ba ka siya pastor, dili ba ka nga panatiko ra kay tas tong pagtuo. Na siya ko eh, kay wa ko mag-expect nga sa usa ka Kristohanon madunggan na nako gikan niya. Gikan siyang baba. Nga dili ra ba kuno kay panatiko ra kay tas tong pagtuo. Kaya ba mong kaigsuunan, dili pwedeng di ta magseryoso sa atong pagtuo sa pulong sa Ginoo. Kay seryoso itong gibuhat sa Ginoo ang kaluwasan para nato. Kung seryoso siyang nagsakripisyo para sa itong kaluwasan, dili pwedeng di ta magseryoso sa iyang pulong. Pulong guni sa Dios. Mga pulong guni sa Dios, mao guni mga saad sa Dios. Di ba rita mo seryoso? Di ba rita mahimong panatiko ni ining maong pulong? Ang uban gani, mga tao, fanatic sila sa mga tao nga bakakon pa kayo ng mga tawhana, nga ilang nahimo silang fanatic diha. Mga saad sa mga tao na ang mga tao uban gi-idolize gina nila, grabe kayo sila ka-fanatic ka na. Kinipulong gini sa Dios, ang Dios gid mismo na nagsulti ni ini, ang iya gining pulong. Unya dili na tuuhan, dili ta mahimong fanatic ani. Mga kaigsoonan, importante kayo kay once dili ka fanatic sa pulong sa Dios, diha mag-start ang doubt sa imong kasing-kasing gunahuna. Nanara kay pagduduha kung tinuod ba gid ni ang pulong sa Ginoo, mao ba gid ni. No? Dili pwedeng dita mag mahimong panatiko sa pulong sa Ginoo kay karong panahuna makaigsoonan since mauni ang gisulti sa pulong sa Dios nga sa katapusang mga adlaw naay mga boat nga mga scoffers, mga mayubiton, mga bugal-bugalon og nag-question, nangutana, nagsulti kung asa nang saad sa Ginoo siyang pagbalik. Mao nang usa sa mga indications mga indikasyon mga kaigsoonan sa atong panahon karon nga makita na to nga pag-ila nga kita naa na karon sa inato nagkaduol na sa pagbalik sa atong Ginoo Kristo. Ug ang uban siguro mga Kristohanon sa tan-aw na to, kining mga klases mga tao, very annoying, no? Tan-aw siguro nimo na siguro kay na encounter ng mga klases mga tao ngayon na niyo, tan-aw nimo annoying kayo, samo kayo. Pero ana isad biat ang malipay sa laing bahin, ngano? Tungod kay fulfillment na sa gisultis Biblia. Karon sa tong time, daghan kay rong mga, yun na to, mga, daghan kay rong mga scoffers.
when it comes sa kung naakay gituuha, naakay gibarugan sa pulong sa Dios, anya kini mga scoffers tanaw nila nimo, mura kag buang tanaw nila nimo, mura kag kuan kana bang dili ka intelihente nga klase sa tao, mo ni tanaw nila nimo. So sa mga tao nga kana bang dili mo tuo ni ini, mura kag buang sa ilang pananaw. Pero mas buang sila sa pananaw sa Dios. Kay ang kaalam nining kalibutan na gihimong buang-buang atubangan sa Dios. Mura kita, bahala nag ang tanaw ning mga scoffers na to, mura tag buang. Pero sa pananaw sa Dios malamon ta, mo ni pinaka mahinungdanon. Dili kung unsay ika opinion sa tao diha nimo, kun dili unsay kasulti sa Dios diha nimo, mo ni mahinungdanon. Kung naman tay apson karon nining panahon na makaigsoonan ka nag yung unsay kasulti sa Dios na to. Dili kung unsay kasulti tong isig katao nga rin na to. So, mo ni usa, kita na to mga kaigsoonan nga indikasyon nga kining pag-ila na to, nga kining panahon na to karon nagkaduol na ang pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Ikaduha, kaning gisgutan ni Apostle Paul sa Thessalonians ba? Pila na kahigayon siguro nakadungog mo ani nga Book of Thessalonians nga gisgutan niya sa 2 Thessalonians chapter 2 verse number 3 about sa falling away. No, naghisgot si Apostle Paul di about falling away. Ingon siya, "Let no man deceive you by any means, for that day shall not come, except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition." So makita na to, nga doon na unay falling away mahitabo before the man of sin be revealed. So meaning to say, mga kaigsoonan nga, unang revelation sa sa man of sin, o referring to the son of perdition, o the Antichrist, makita na to, unay event, aduna na yung mahitabo nga falling away o ginato ang general nga pagsabot sa mga Kristohano na ni mao ni siyang gitawag apostasy, no, ang pag-apostasy sa church nga na-apostate ng church, nawala na ang church sa inato, nibiya na sa saktong pagtulunan, sa saktong doktrina. O makita na to karon mga kaigsoonan nga Mao biyanay na hitabo usab nato sa kadaghanan karon nga mga magwawali, mga churches nagsugod siya sa inato maayo nga pagtulunan, nagbarog diya sa saktong Biblia, nagbarog diya sa sound doctrine, and then latter part sa iya sa maong ministry nag-apostate, dili na muto nga dunay perfect Bible, dili na wala na mag-embrace sa sound doctrine. So ang apostasy is very rampant, makita nato karon sa tong time. Kuyanap kini bisan pag sa kadaghan ng mga so-called mga nag-claim ng mga churches, ng mga Christian churches. Mo nang ang falling away, mga kaigsoonan, ako nagtuo po sa kinang gitawag dual interpretation sa pulong sa Dios. Kini aside sa apostasy, ang pagkahagsa sa mga kanasuran sa atong panahon karon, referring to the nations nga na fall away, tagak. Ug mao ni ang inato mga kaigsoonan kining nahitabo karon sa tong time nga inato ang mga kanasuran adunay economic crash, kining mga pagkahagsa sa ekonomiya sa mga kanasuran, nahug ang mga kanasuran tungod aning dagan sa tong panahon karon kining pandemya nga nahitabo. So daghang mga factors nga inato makonsider nato nga na fall away, either na apostate, gawa sa apostasy o pag-apostasy sa Christianity, mausab sa mga kanasuran, mga kaigsoonan, nga nagkahagsa ang mga kanasuran, ang ekonomiya sa kanasuran, mo nang, adunay declaration sa false peace and safety, nga gisulti dia sa Book of Thessalonians, ako nagtuo nga possible ka na, nahitabo, nga adunay kagubot una, adunay ka, yun to, kaguliyang una, mo nang adunay gi-declare nga false peace and safety. Ngay kasama ko nang possible kining mga kanasuran nga napiktuhan magmayo nining atong yatubang karon nga pandemya ug mao nay hinungdan nga nangatagak ang mga kanasuran when it comes to economy. Ug mao biyanay nahitabo karon ang ubang mga nasod karon bisan unsalay discarding ang nahunaan nga para muswag pagbalik bisan gani ang GDP nato dinhi sa Pilipinas nga porte naging kakulilat sa Tagalog pa ang atong ekonomiya tungod sa dagan sa kahimtang sa atong panahon karon.
So dan andun ay duha ka factors ng makita na itong mga kaigsunan. Apostasy, apostasy sa mga churches, and then the falling away of the nations, ang paghagsa sa mga kanasuran. And then, ang falling away is, kita na to is evidence on every hand, ining panahon na to karon nga nadayagong nakita na to nga kining dagan sa atong panahon. So, mailha na to, doon natin pag-ila na, nga kining atong panahon mga kaigsuunan, gamay na lang kuan, gamay na lang yung to, hugot, kanang expression ba sa uban nga, gamay na lang yung hugot sa bakos. Okay, manglupad na ta. I-coat up na ta, sakgawan na ta. Manang, kanunay kong everyday, kanunay kong excited mga kaigsuunan eh. Sa matag-adlaw, inigbangon ako sa kabuntangon. Excited ko na eh. Maybe today, perhaps today. No? Inigbangon ako sa kabuntangon, pasig karong adlaw, mabalik ang Ginoo. Sunod adlaw, kung dili mabalik, as long as nagpaabot ha. No? Kanang kasing-kasing nga mapaabuton. Tungod kay nahibaw ta nga atong ipaabot, dili mo pakya sa iyang saan. Ginoo na gyud nagsaad na. Siya gyud nagsaad balik siya iya din ang pakyason. Dili bakako ng Dios. Dili bakako ng atong Ginoo Kristo. Let God be true and every man a liar. Mutuman siya siyang saad. O kaya nang tuman mo nang everyday mga kaigsunan. Mo nay nato motivation, himuon na tong motivation perhaps today, perhaps today. Inigbangon nimo sa iyang kabuntagon perhaps today. Basig karong adlaw ang balik Ginoo. O, kung di man ngayon mo balik ka ng adlaw, inigpahulay na to karong gabi, sunod adlaw, nigatubang na to, perhaps today. As long as nag-look forward ka, looking for that blessed hope, mo naging sa Biblia. Giaghata to look for that blessed hope, mo na itong bulahang paglaom. Mga kaigsunan, anong balik pagbalik sa itong Ginoo Kristo. Ikatulo, makita na to, kining pagkuyanap sa mga false teachers, ato nang i-discuss atong Tuesday night, nga deception, hilabihan gyud ang deception nga mikuyanap, widespread deception og kining mga false teachers, mga mini nga mga magtutudlo, mga mini nga magwawali. Grabe kini, porti nang daghana aning karong panahona. Pack of wolves, mo ni siya. Grupo kining kanang hugpong, kahugpungan sa mga lubo. Mo ni silang mga klase mga kaigsunan, mga klase sa mga magtutudlo karos to panahon, mas daghan pagong kultong magtutudlo kay tinud anay. Nga magwawali. Mas daghan pang false preachers kaysa mga tinuod nga mga preachers. Mo ni sa tong tayan ron. Mo nang katumana ni sa gisulti sa pulong sa Dios. So mo ni pag-ila na to sa atong mga panahon karon nga nagkaduol na kita sa pagbalik sa atong Ginoo Kristo. 2 Peter 2 verse 1 and 2. Unsay gingon diha? Ni Apostle Peter sa 2 Peter ato ning gikutlo last time no, ato ning gi-mention last time kini nga verse mga kaigsoonan. Ang book of 2 Peter chapter 2 verse number 1 and 2. But there were false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you, who privately shall bring in damnable heresies. Ang pinaka ina to pinaka ka, delikado pag yun mga kaigsoonan, kining mga false teachers, they come privately and they bring damnable heresies privately sa hilom. Nagdala sila mga makalaglag na mga pagtulunan. Limang gana. Imagine that. Ang ilang gipangda nga pagtulunan, makalaglag nga pagtulunan. Damnable heresies. O kini sila, musulod ni sila privately sa hilom. But pasabot, mu-infiltrate nila silang mga churches, ang uban ani, naagyo na mismo sa sulod sa mga simbahan and they bring themselves damnable heresies, even denying the Lord that boot them, and bring upon themselves swift destruction. And this is the danger, mga kaigsoonan, verse number 2. Tanawang pagkadelikado ini mga klase sa mga magtutudlo, nining klase nga mga guwawali. And many shall follow their pernicious ways. Daghan ang musunod sa ilahang makalaglag nga mga pamaagi. Daghan, meaning to say, daghan giding mailag, daghan giding ma-deceive aning mga false teachers. O makita na itong mga kaigsunan, yung mauni na itabo karon sa itong panahon. Daghan kayong madala ni ining mga false teachers tungod kay dili, labi nag mga tao karon nga ni-claim ng mga Christians, nga wapag yun na ito,
discernment sa sound doctrine o sa strange doctrine, no? Gatuo niya nga ang strange doctrine, mao na to'y sound doctrine. Mao bitan ang ako nagtuo makagsunan nga giallow sa siguro sa Ginoo karon sa tong time nga kinibang pagtulunan mahitungod sa right division, sa perfect Bible nga ni kuanog may ni kanabang gi kuanog may sa Ginoo, gi-boast og may sa Ginoo kaning panahon, kaning nga klase nga teaching to counterfeit kining mga counter nining mga wrong strange doctrine og mga pagtulunan nga sayop. Gi-allow ni sa Dios, ako nagtugi, gi-allow ni sa Dios mga kaigsoonan nganong daghang mga Christian ron nga makita na to nga ang uban na open na ilang mind, no? Kinamang gi mga tao, gid ako nagtunag gi mga tao nga sincere, gusto gid sila masayad sa matuuran, pero since lagi kinahanglan sila simbahan nga nagtudlog tradition of men, nagtudlog mga pagtulunan nga wagi basehan sa Biblia, kay mao lagi mao kuno nay naandan, mao kuno nay pagtulunan simbahan bisan pag against na sa Bible, against na sa mabasa, kay mao lagi nay naandan tradition. So mao na lay gihangop, mao na lay gidabat. So makita na tong mga kaigsoonan, giallow, gitugot ni sa Dios nganong daghang mga Kristohanon kita na to nga inato na open sila mahitungod ani nga issue about the Bible, about the perfection sa Bible, about sa sound doctrine tungod ining pagkuyana po sabi ni mga false teachers atong time. But sadly daghan yung mada ni ining kining mga mini nga mga magtutudlo ug mao ni makita na to karon sa atong panahon mga kaigsoonan. Many diha ba mo ni akong gikabalak-an yung mayo kay daghan yun. Daghan. Dili jutay daghan ang musunod sa ilang makalaglag na mga pamaagi. And by reason of whom the way of truth shall be spoken, shall be evil spoken of. Mao ni pinaka-grabe nga, bisa ng pamaagi sa kamatuuran na himong dautan. No? Ang sakto na himong dautan. Ang sakto, ang pamaagi sa kamatuuran na himo nung yung dire shall be evil spoken of, na himong dautan na pag napulong nga gisulti. So mao ni ang iyon na to paagi nga gihimo sa mga false teachers sa atong time mga kaigsoonan nga ang sakto, ang kamatuuran gituis aron sa pagtan-aw sa tao na dili na mo'y sakto. No? Ang tinuod gituis nilag maayo kay para ang pagtanaw sa mga tao na dili na na tanaw daotan na tanaw sa tao na mo na lang mga kaigsoonan naa na tay ning panahon karon, mailha na to tong panahon karon nga kining atong panahon nagkaduol ang pagbalik sa tong Ginoo Kristo tungod ining pagkuyanap widespread nining mga false teachers, mga false teachers nga nang deceive sa mga katawhan. Ug mauni ang mauni sila mga tao klase sa mga kalidad sa mga tao mga kaigsoonan nga inato ganahan kayo aning kaning mga nisunod sa ilang pernicious ways. Mauni sila mga kalidad sa mga tao nga ganahan kayo aning mga magtutudlo ngano man ganahan kay sila nga pagilukan sila itikol ang ilang igdulungog with pleasing and sensational doctrine and preaching and messages. Kanang mga mensahe ba nga kanang mutikol, mugilok sa ilang dunggan, dili nga kanang mensahe nga makoreksyonan sila, mabadlong sila. Mao ni makita na to karon sa tong time. Mao ni ang ino na to. Mao ni ang gihimo sa yawa mga kaigsoonan dito sa babae nga niingon ba day, kita na ito ang approach niya, niingon ba day, yehat God said, niingon siya nga ito sa babae, yehat God said, nga, ang tanaw sa tao nga nindot kay nga pagtulunan, nindot kay nga doktrina, kanilang prosperity gospel, grabe kinaka-deceiving nga doktrina eh. Daghan pagi kay mga Christian nga wagi kita na nga dako gi kay nang sayop nga doktrina. Grabe kay nang pagtulunan nga mi katap karon sa mga kasimbahanan, even mga yun na to, mga kaniadto nagbarog sa sakto, nagtudlog sakto, karon ni embrace na ana. Adunay mga system nga gipasulod na sa simbahan. Kining mga sistema nga G12, kining mga pagtulunan nga
nga ang approach mura bag kanabang networking ba nga ang itudlo sa mga tao, ang mga tao nga imbis mahibaw sa spiritual nga mga pagtulunan sa mga inato nahimong ang church nahimong business club, nahimong business club. Duha ra gyud. Either nahimong business club or nahimong circus, no? Kag entertain og maayo sa mga clowns. Mo na mga kaigsuunan pagkuyanap ang pagkatap nini istong panahon karon hilabihan gyud. Mo nang para nato kita nga mga Bible believers, no, mga Bible believing Christian, masagmuyo ta, mabalaka ta sa nahitabo. Pero sa laing bahin, malipay sa ta kay katumana naman ni sa nahitabo. Katumana na ni sa nagaduhol nga pagbalik sa Ginoo Kristo, ug dili na gid ta ni mapugngan ang ato lang kita karon na kita mupadayon. Mupadayon ta sa atong nakatunan gikan sa pulong sa Dios. No, mo na gigo ni Apostle Paul nga sa iyang mga gipang tudluan, gipang walihan, nga continue daw, pagpadayon mo. Pagpadayon diha sa pagtulunan, nga inyong nakatunan, gikan ka na mo. Ingon si Apostle Paul. So ang ato mga kaigsunan, kakita naman tanin nga sitwasyon karon, mao naman ni kondisyon karon sa dagan sa mga kasimbahanan, ang ato lang kita nga, mga Bible believing Christians, nga kita mupadayon ta. Okay, mupadayon ta, sa atong gibarugan, una sa pulong sa Dios, sa sound doctrine, mupadayon ta diha. Okay? Now, sunod, makita na to kining pagkuyanap nining gitawag spiritualism or spiritism. No, kining pagkuyanap sa kining giingon ni Apostle Paul din sa 1 Timothy chapter 4 verse number 1. Tanawa ra gud sa 1 Timothy 4:1. Unsa giingon ni Apostle Paul diha? Now the Spirit speaketh expressly. Kanang pulo nga expressly meaning plainly. No? Klaro. Ang Espiritu sa Dios nagsulti gyud niya klaro plainly. That in the latter times some shall depart from the faith having heed to seducing spirits and doctrines of devils. Una lugar makita na to nga do na nay establish nga message, nga mensahe, nga pagtuluuhan, nga gitudlo sa mga apostles. Nasulat na sa ilang mga epistles. And then, kining mga klases mga tao nga ni-depart, wala sila, wala sila mutuo sa unsay establish nga teaching or pagtulunan sa mga apostles, particular sa gisulti ni Apostle Paul about the faith. Instead, they give heed to seducing spirits. Mas nihatag pa sila og time diha sa maling lahon nga mga espiritu og mga doktrina sa yawa. Mga doktrina sa mga yawa. Kanang giving heed to seducing spirits, krabi ka na mga kaigsunan, makita ninyo diha. Mas nihatag sila, mas midangop sila sa mga maling lahon nga espiritu. Ang spiritism sa atong time karon grabe. I don't know kung nakadungog na ba mong mga Kristohanon nga nagpabinisaya. No? Mga Kristohanon nga midool dito mananambal. Albularyo. Ni man ka nang niklaim nga Kristohanon nga nidool og albularyo, nidool og mananambal, nidool og binisaya. I don't know kaning uban makarelate ba ni. Pero karon makaigsoonan, makita na to nga naay mga nagclaim nga mga Christian nga claim Christian pero dool dios mga binisaya. Mas may hatag pa sila, may dango pa sila ni ining mga maling lahon ng mga espiritu kaysa pagtulunan sa pulong sa Dios. Kaysa pagtulunan sa pulong sa Dios. Ang ubang Kristohanon mo dangop dito sa kining binisaya kay gipadautan ko siya. Lama ka nang I don't know kung nakasabot ba ng klases mga tao ng nani. Kay gipadautan ko siya. Munang miduol sa binisaya. Niya. Ang kinirbang kanibiyang uban niya, kanibiyang mananambal yung mga uban, mga wartahe kay naong. Pangayuan pag dismil. Papaliton pag puting manok. Kay adto ko no, ihaon ko na dito atong asa tong lugar. Kay to ako ng mga espiritu dito nga kuan. Nga gipadala sa taong nagpadaot niya. Lima ka ng mga ingunana ng mga klase ng mga istorya. Niya ang Kristohanon mo to o ka na. Kadakong
kadakog yawan o na ng mga buhat. Umakita na itong mga kaigsuunan. Dili lang na sa karon sa itong time, rampan ka na sa itong time karon. O dili lang sa mga unbelievers na hitabo na. Bisan ganis mga, ino to, mga nag-claim ng mga Christians, mga so-called Christians. Ha? Nidangup niya ng mga klasis mga tao. Tanawar guton sa inahitabo. Unsa ka suko ang Dios sa gibuhat ni King Saul sa Old Testament nga midangup siya atong katong babae nga magtawag og mga espiritu. Tanaw unsa ka suko ang Dios ato ni gibuhat ni King Saul. Ang Dios di mahimuot ana, di malipay ana. O makita na itong mga kaigsunan nga karon hilabihan yun pagkuyanap nining spiritism sa itong time ron. Mga tao, bisan ganis mga Kristohanon, mudangup nining mga klases mga tao. Spiritualistic mediums, mga kining mga fortune teller, no? Fortune teller, may his brother Adolf, daghan kayo na, di-raise Mindanao, pastor, kanang mga mananambal o mga albularyo, purting daghana, bisan din ni Brad sa Cebu, purting daghana. Ang lolo na ko side sa kong papa, ingunana sa mananambal, dito sa Bukirans na po. Daghang kayo, mga ito. Ang matag Nobyembre, sa una, di pa may Kristohanon, mga ito may dito. Niya, moto akong hinumduman, bata pa akong hinumduman ako itong lolo na ko nga. Musuto siya ito yung kubo-kubo niya, ang kanang manok, kausara na, Picasso, way timpla-timpla. Niya, pamutang atong daghang kayong plato, pati na hana, kada plato na yung mga napay bingka nga bisag ilabay pa nimo sa kining ilabay paligiron pa nimo sa bungtod di gyud mabuak di gyud ma dili gyud mapikas-pikas tungos kagahi. Mao to ihalads kong lulo nya manawag to siya mga bisag kinsa tong tawo ang panawag abo kinsa ka tong mga tawhan na o dali na mo mga on ta diri o ikaw dali sumkita na tong mga kaigsuonan kana yawan na nga mga buhat oy inyang Kristohanon mudango pa na. Nagi mga Kristohanon nga naghimo ana, nagi mga nagclaim nga mga Christians nga inato miduol ana mga klases mga tao. Mo nang mga kaigsuonan, mailha na to kining atong panahon karon nga naa na gid ta nagkaduol sa pagbalik sa Ginoo tungod aning pagkuyanap nining inato spiritism, ining mga spiritualistic mediums, kining mga mananambal, mga albularyo, mga kini mga Binisaya, daghan kayo, grabe kayo, purti na daghana karon. As mga kasagaran ni mga probinsya-probinsya man ni, mga kanang mga lugar nga mga ngano to pare atong itudloan sa kong misis aon nas mas bati sa Ginawayan Island nga katong whole island na iper area to sa tawag atong lugar nga ang mga tao purti daghan naghabak. Nya ang ilang habak na inaong sa ilang founder. Ang mga habak. Grabe kayo, mga tao na yung ano niya. Kristohanon ka, nasa kay habak, marabag, wakay salig sa Ginoo na. So man, mas gamhana ng imong habak kaysa protection sa Ginoo. No? Mga na mga kaigsuunan, kining grabe na kay niron sa itong panahon. Kining nagkagrabe nga, yun na to, kining dagan sa itong panahon karon sama nining pagkuyanap nining spiritism sa itong time ron. Although mabalaka ta og maluoy ta ining mga nagclaim sa Kristohanon nga ubisan ganis tong mga loved ones maluoy ta nila pero katumanan sa mga kaigsuonan na nagpamatuod nga kita nagkaduol na sa pagbalik sa tong Ginoo Jesu Kristo og angay sa ta sa laing bahin angay sa tong malipay nga no buta na uban nganong mutugot nganong gitugot man sa Dios para matuman ang matuman ang propesiya mga kaigsuonan kay mahitabo magyunitanan kining mga gipangsulti sa pulong sa Dios matuman magini una mo balik itong Ginoo Kristo naamgi katumanan ining tanan mahitabo magini mo nakita nga nagpaabot sa itong Ginoo angay excited ta kanunay amen og tanaw mo mga kaigsoonan sa 2 Thessalonians at Timothy chapter 3 verses 1 to 3 so spiritism and then another one kining giingon din sa 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. Nga kining description ni Paul about perilous times. No? This know also that in the last days perilous times shall come for men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers,
disobedient to parents, unthankful, unholy, without a natural affection, truth breakers, false accusers, incontinent first, despisers of those that are good, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures more than lovers of God, having a form of godliness but denying the power thereof, from such turn away, having the form of godliness. You see, kining mga klases mga tao, they are religious. They have the form of godliness. Religious sila. But denying the power thereof, ingon si Apostle Paul. For of this sort are they which creep into houses and leave captive silly women, leading with sin, lead away with diverse lusts, ever learning and never able to come to the knowledge of the truth. Ever learning and never able to come unto the knowledge of the truth. You see? Naa sila'y nakatunan, ay, you know, naa sila'y degree, naa sila'y nahuman, but never able to come into the knowledge of the truth. Wala sila makadangat diya sa kahibalus kamatuoran. So makita na ito mga kaigsunan, yung description ni Apostle Paul, may tuod ni ini about last days, is about kining perilous times. Men shall be lovers of their own selves. Once ang tao, una, gihigugma niya ang kagalingon, mahigugma usab na siya sa bahandi kaysa Dios. So makita ninyo, og usa sa mga gipanghisgutan niya mga kaigsunan, yung mga buhat sa mga tao, kanang thankful, kanang dili mapasalamato. And in fact, if you look at Romans 1, Romans chapter 1, makita ninyo diha, nga ang hinungdan 3 times sa Romans chapter 1, nga gitugyan sila sa Dios, God give them up, God give up, God give them up. Basa ninyo sa Romans chapter 1, nga katong mga tao, wala na sila klarong pagbati. Ang babae, ang nagpakalaki, ang laki nagpakababae. Unya, gitugyan sila sa Ginoo dito sa vile affection, ang dautan ng mga pagbati. Ug makita ninyo mga kaigsuonan na usa sa mga hinungdan nga nung gitugot kato sa Dios ining mga klase sa mga tao, if you look at Romans chapter 1, because of their ingratitude, tungod sa ilang pagka-ingrato, because of their ingratitude. Look at your Bible in Romans chapter 1. Romans chapter 1. Look at your Bible in Romans 1. Romans chapter 1, verse number... Look at Romans 1, verse 21. Because of that, when they knew God, they glorified Him not as God, neither were thankful. You see? Glorified Him not as God, neither were thankful. Kita ninyo? Ang ingratitude, mga kaigsunan, very rampant sa itong time, bro. Nun, usana sa mga, yun na to, makita na to karon sa last days. Aside being lovers of their own selves, boasters, proud, blasphemers, and disobedient to parents, also unthankful and unholy. Dili mapasalamaton, ingratitude. You see? So makita na to mga kaigsunan, kining gipanghisgutan ni Apostle Paul din sa 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 7. Dear abiya ni sa mga unbelievers nga mga kinaiya nga madayag na to, bisan ganis mga Christian, mga claim nga mga Christians, kini nga mga buhat nasa biya ni sa ila. Kanang lovers of their own selves. Kita na to, do you think sa mga unbelievers lang na, bisan mga Christians. Covetous, na yung mga Christian yun na, mga boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, and thankful and holy without natural affection. Walay natural nga pagbati. No? Kita na to karon sa tong time, maubiya na. Magminyog iro, magminyog iring, magminyog baka, limang ka na, without natural affection. Sakto bagun nang tao ka makigminyo kag unggoy, tao ka makigminyo kag baboy. Na some time run. We kita na to makigsunan nga pila ka sa mga katuigan ng labay, wala na siya mahitabo, pero karon sa tong time, kita na to makabalita lang tana. Ug nahimo na gyud ang normal sa ubang mga kanasuran nga ingon anang ang gipanghimo sa mga tao. So kining description ni Apostle Paul din sa last days about perilous times, dayag kini sa tong time. Kita na to nga ang pag-ila ni ining atong panahon karon nga naa na kita nagkadulos pagbalik sa Ginoo, kining mga gipangsulti sa pulong sa Dios ang mga katumanan nga gisulti sa pulong sa Dios nga nakita og dayag sa tong panahon karon. And then number 6, kita na itong mga kaigsunan. Look at your Bible in James 5, 1-6. James chapter 5, verses 1-6. Okay. James 5, verses 1-6. Ingon din ang Bible. James 5, verses 1-6. Go to now. Kining pagtigom og mga bahandi. Mauni na itabo karon. Kining pagtigom og mga bahandi.
Now, we are told that in the last days, makita na itong mga kaigsunan, adunay mga klases, mga tao, nga ingon ani. Og mauni sa itong time, makita ninyo. Verse number 1, go to now, ye rich men, weep and howl for your miseries that shall come upon you. Your riches are corrupted and your garments are moth-eaten. Your gold and silver is conquered. And the trust of them shall be a witness against you. Ang mga taya sa inyong bahandi, ang mga taya sa inyong bulawan o mga silver, mauni mahimong saksi, bato kaninyo, and shall eat your flesh as it were fire. You have heaped treasure together. Look at this. Kamu nagtigo magbahandi for the last days. You see, nakita ninyo? Nagtigo magbahandi for the last days. Behold, the hire of the laborers who have ripped down your fields, which is of you kept back by fraud, crieth, and the cries of them which have ripped are entered into the ears of the Lord of Sabaoth. Verse 5, ye have lived in pleasure on the earth, and being wanton, ye have nourished your hearts as in a day of slaughter. Kita ninyo ang gisulti sa verse number 3 and verse number 5? Nga mga tao, nagtigom silag bahandi, nining katapusang mga adlaw. Mamuni, ang tao karon makita ni mo, way panahon sa Dios, walay oras sa Dios, pero nay panahon sa pangwarta, nay panahon sa inato. Kana bang dili sa kuan ng Panginooy kay manginabuhi pa ko. Ayog kalimot nga dili ka makapanginabuhi kung wa kay kinabuhi. Okay? Di ka makapanginabuhi kung wa kay kinabuhi. Og kanang maong kinabuhi nimo, ang hinungdan naa pa na nimo tungod sa Dios nga naghatag nimo ng kinabuhi. Mao nang ang tao mas gipili pa niyang panginabuhi og nalimot siya nga ang hinungdan niya nung buhi pa siya tungod sa Dios nga naghatag niya kinabuhi. Pero karon sa tong time mas giuna na sa tao. Mas grabe kayo ang mga tao karon nga nagtigom og bahandi nining katapuso ang mga adlaw. Og you know what? Dili lang sa mga unbelievers, mga kaigsoonan, bisan ganis mga Christians, no? Bisan ganis mga ministers na nahimo ganing gi-compromise na lang nila ang gipial sa Dios nga ministry niya nila nga gamay ra gyud unta kana nga ministry pero gi-compromise lang for the sake of money, for the sake of filthy lucre. So mo ni pinakalisod mga kaigsoonan, makita na to karon. Mo ning mga kaigsoonan, kung nagtinguha pa ka nga nagampo pa ka nga dili pa mobalik ang Ginoo. Kung dili pa mobalik ang Ginoo 10 years from now or 20 years from now, I cannot imagine kung unsay conditions kalibutan na nga time. Kung di pa mobalik ang Ginoo 20 years from now, murag di na ko ma-imagine kung unsay dagan sa kalibutan na. So makita na itong mga kaigsoonan, mo nang kanunay na itong giampo. Even so, come Lord Jesus. No? Even so, come Lord Jesus. Mo nay prayer na to, mo nay pag-ampo na to kanunay. Mo nay katapusang pag-ampo nga gi-mention in the book of Revelation kanang even so come Lord Jesus. So makita na tong mga kaigsoonan, mao ni ang nahitabo karon sa last days nga ang tao nagtigom silag bahandi sa katapusang mga adlaw, imbes ang tao mudangop sa Dios, musalig sa Dios, adto dangop sa Dios, adto salig sa Dios. Nanay mo ng tao ni salig siyang bahandi tungod kay naghan na siyang natigom. Bantay mo ng tao basta daghan na gani kayong dili man siguro tanan, pero kasagaran mga kaigsoonan ingon ani gani. Kasagaran kita na to. Kasagarang tao nga ingon ani. Dili gyud hina to, wala gyud panahon na sa Dios. Manaw say maabot sa punto ba, maabot sa nay mga times kinabuhi nga siguro uban na to mga tanan anong dili man ko milyonaryo, ay nganong dili man ko nanong dili man ko bilyonaryo, kay siguro kung milyonaryo ka, wa siguro ka mahimong Christian ron. O kung bilyonaryo ka, wa siguro ka mahimong Christian, kay wa makadim kami na, okay, dagham ka kwarta, luling hayaw, lipay-lipay, mo sige mo ha, sige kag laglaa, gantog laing nasod. Di gid siguro ka mga Christian, mo nang aduna say advantage sa usa ka tawo nga wa siya daghang bahandi, kay nagid siya time nga makapamalandong sa kinabuhi. Nagid siya time nga makaunahuna nga uno, tuod no, at itong kinabuhi, na ikamatayon, at ay katapusan sa itong kinabuhi. Ngayon lamang, nga kita mangandam, atong ipasiguro atong kalag. No, nang salamat ang mga kaigsoonan, na sa laing bahin, na doon na siya, yun na to, advantage sa usa ka tao, kung siya mangani,
dili siya milyonaryo, bilyonaryo tungod kay naagi kay time. Daghan mga instances sa Bible na nga mga taong dato pareha tong rich man nga batan-on nga ni Dole tong Ginoo, no tanan siya unsay buhaton para makaangkon siya sa kinabuhing wala itapusan, ganyan siya sa Ginoo, keep the commandments. Unya ibaligya ta na imong kabtay, hatag sa mga kabos. Wagit siya, nihawa siya. Wa siya manumbaling sa gisultis Ginoo, ano man. Purtigod niyang daghan na og na-acquire ng mga butang. Daghang siyang bahandi. Muna yung nang Ginoo sa iyong mga tinunan. Lisod yun sa taong dato nga musulod sa gingharian sa langit. Lisod. Wa mo ingon, dili, kalasulod. Ang ingon, lisod. Nga nung lisod man, kay daghan kayong babag, mo nang dili siya kasud. Bahandi, kwarta, lulinghayaw, kalipay, mga kaibog sa iyang lawas. Kinagod siya kapasidad nga muhimo na kay daghan siyang kwarta. Mo na makaigsunan, mo na usa sa mga makita na to. Sa atong panahon karon, nga kining atong panahon karon, makailata o mailhan na to, nga kining atong panahon, nagkaduol na to sa pagbalik sa itong Ginoong Kristo. Amen? Sunod, last, makita na to kining kondisyon sa churches nga hilabihan yun ka lukewarm. No? Lukewarm. Neither hot nor cold. Managing sa Revelation 3, verse 14 down to verse 22. Revelation 12, 13 to 14 to 22. Siguro ba na ito mga kaigsunan? Revelation 3, familiar kita na nga verse. Basa na ito diha, gisgutan sa katapusang ikapitong iglesia nga gisgutan sa book of Revelation, ang Laodicean Church, unya ang gisulti, ang gidescribe sa book of Revelation, kita na ito, gitawag sila lukewarm, dili bugnaw, dili init, ang tawag bugnit. No? Dili bugnaw, dili init. Ngayon sa inaitabo, nang hambog pa ni mong church, nga dato sila, ni daghan ang ilang mga goods, increase in goods, unyawa na sila magkinahanglan pa, and have need of nothing, verse 17. Pero ang sultis Ginoo nila unsa, wala mo masayod, nga kamo alaot mo, miserable mo, pobre mo, buta mo, hubo mo, giing na sila sa Ginoo. Alaot mo, wretched, miserable, poor, blind, naked. Giing na sila sa Ginoo, ako, tambagan ta mo, pagpalit ka na ako og bulawan, sinulayan diha sa kalayo that thou mayest be rich nga kamo madato. And white raiment that thou mayest be clothed and that the shame of the nakedness do not appear no knowing thine eyes with eye salve that thou mayest see. So mga kaigsuunan, makita na to ang kining kondisyon. Spiritually, makita na to nga mauning dagan sa atong time ron. Very lukewarm ang church. Very lukewarm. Neither hot nor cold. Mo nang ako nagtuo mga kaigsunan ng revival karon sa itong time, individual. Wala na'y mahitabo karong nations ina to revival. Nasama itong nahitabo sa una sa mga during, ina to, during 1700, 1800 ng mga na dagan sa Kristyanismo. Itong time, Philadelphian period to, pero karon sa itong time, dili na gito mahitabo pagbalik since spiritually speaking, sa itong time, bro, nananta karon sa ginong lukewarmness sa mga churches. Mo nang individually, kita karon individual, by the grace of God, paningkamutan na itong mga kaigsunan, yung magbabilin tang init, madasigon, no? Naitinguha, naikauhaw sa pagkaton, sa pulong sa Dios. Dili natutugutan niya, lamyunta, nining kalibutana, lamyunta sa mga kaibog, nining lawasa, o mga, yung nato, mga gitanyag sa nga lingaw nining kalibutana. Kay bawta kayong kalibutana, pruting, daghanag yung lingaw, itanyang yawa, daghan kayong paagi para malingaw ang tao. Mo nang isip Kristohanon, dili pwedeng nga dili ta maalamon nga magkinabuhi karong panahon na. Mo na ingon si Apostle Paul, mga kaigsuunan nga redeeming the time because the days are evil. Nya katong katulang naka-redeem sa time, those who walk circumspectly, not as fools, but as wise. Katong naglakaw nga maalamon, nung dili isbamas mga bongboang. So inaot ko, nganin kagabi yun, doon natay nakutlo ang mga pagtulunan sa atong gitunan karon about discerning the times. Magamputa, mahan, salamat sa imong mga pulong nga mong natunan ning kagabi yun. Hinaot ko, nga doon na kami nakutlo nga pagtulunan. Salamat sa matag-usa nga naakaroon. O ako nag-ampo, Dios, nga ikaw padayon sa pagsangkap ka na mong kaalam nga padayon kami nga magkaton sa imong pulong, makatubo sa mong pagkaton. Salamat Ginoo nga ikaw Dios nagahatag ka na usab ka na kong kaalam akong pag-ampo Dios nga
ikaw Ginoo, magagamit ka na ako instrumento nga mahimo kong sa ingunaning nga pagi, nga mahimo kong kabahin sa makaigsuunan na sa ilang pagkat-on di asimong mga pulong. Kinungyam po sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Alright, sa itong pagtapos, magpasalamat plus matag-usa nga nag-join na to karon sa itong Bible study. Brother Mike, Sister Yin-Yin, Brother Miko, Sister Shelo, Constantino Family, good evening, salamat sa iyong pag-join. Sister Liddy, Nong Boning, diha sa Tisa, sa Kiloan Family, Brother Jason, Rubli Family, diha sa Danao, Sister Tiny, Brother Dongdong, diha sa Tres, good evening. Brother Jules, good evening. Mayang gabi, Brother Jules, Marofintes Family, diha sa Tres. Sister Gigi, Brother Nell, diha sa Placer Masbate, good evening, Brother Adolf. Albarico, thank you so much, Brad. Adolf from Mindanao, thank you so much sa imong pag-join karong gabi. Bisan maman, ako nagpasalamat ni Sister Rovilen Ancajas Cuyos, thank you so much, sis, sa pag-join. Sister Lornalyn Oliveros, thank you sa pag-tag, sis, ni Sister ni Ma'am Mercy Pitero sa Piteros Family. Brother Ken, o Kultura, o Sister Chay Kultura, good evening, sad. Salamat sa inyong pag-join. Sister Elsa, good evening, sis. Salamat sa pag-join karong gabi. Sister May Tanyoko, thank you so much, Ma'am May, sa imong pag-join. Sister Charisse, Brother Paulo, thank you. Salamat sa inyong pag-join. Ati Perly, Navidad Family, Deslapulapo, good evening. Salamat sa inyong pag-join karong gabi. Brother Craig, Navidad, salamat sa inyong pag-join sa Navidad Family, Desganshang. O sa tanan at tumakaigsunan, Pastor Alan, ganina, Brother RG, Ati Liz, Sister Liza, Carido, salamat. Salamat sa matag-usa. Sister Charmaine Gastador from Masbate. Sa atong mga kaigsunan din sa Masbate. Salamat ninyong tanan. Bisan naman sa Calvo Family, Sister Mary Jane, o si Mary, Sister Mary Ann. Salamat sa inyong pag-join sa kanunay sa atong Bible study. Bisan naman after nini atong recorded nga Bible study, mutanaw gin mo. O salamat ko si Sister Rofa Sad Palacio sa inyong pag kanunay nga pagsunod sa atong mga Bible study. Online. Okay? May gabiin atong tanan o salamat sa inyong oras, inyong panahon, inyong gigahin nga nitapos yun mo, nihuman yun mo sa itong Bible study ron. Bisan mo man itong mga ni-tune in ganina nga wala ka human, basing na mo yung mga gipantrabaho sa Dias niyong balay, hinaot ko nga doon natin nakatunan karong gabi, natin nakutlong pagtulunan. May gabiin atong tanan. God bless us all and good night.